Radyo ni Juan Networks, serving the interest of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang maghukom. Mga higala, kumusta? Kagahapon, naghisgot kita sa mga bahandi anong pamilya nga na nag-iya sa dakong parte sa bahandi sa atong nasod. Mga pamilya nga kada tuig kanunay na mahisgutan sa Forbes magazine ang ilang mga kabtangan nga gipanag-iyahan, ang ilang mga apelyido, ilang pamilya nga maoray nagpulihanay sa pag-angkon sa bahandi gikan sa ilang mga lulo, amahan, anak, apo, nga sila-sila ra ang gapuli-puli sa paggunit o pagpanag-iya sa maong bahandi. Magkambyo-kambyo ra silang pwesto. Pero maurang mga pamilyaha nga sa taas ng panahon, sila ang gikonsidera nga naghupot sa halos katunga sa bahandi sa atong nasod. Take note ha. Almost one half sa katigayunan sa atong nasod na nag-iya sa mga dagkong kompanya nga sila raw usab ang magkurambos og kapital aron kontrolon ang mga dagkong negosyo sa atong nasod. Sila ang mga kapitalista sa Pilipinas. Og tungod sa ilang gipanag-iyahang kapital, gunit nila ang politika, ekonomiya, og bisan ang atong kultura. Tungod kay gigunitan nila ang kontrol sa tulo ka mga importanteng timon sa atong nasod, ang kagamhanan sa katawhan, sa musugot og sa dili, musunod gayod sa ilang gusto aron panalipdan ang ilang interes sa bahandi. Kung kinsa man sila ug unsa sila sa atong nasod, ang ilang kontrol walay kalainan sa hulagway sa kontrol sa kalibutan. Nga ang bahandi giangkon ra sa pipila ka mga pamilya nga naa sa listahan sa Forbes magazine. Kung sa Pilipinas dunay top 10 ngadto sa top 50 nga mga apelyido nga nag-iya sa bahandi sa nasod sa tibuok kalibutan. Ang bahandi niini kontrolado usab sa top 100 ngadto sa top 1,000 ka mga bilyonaryo sa tibuok kalibutan. Sa konteksto, kini ang gitawag nga kapitalismo. Sa kapitalismong disenyo sa ekonomiya sa kalibutan, kapital ang mupatigbabaw gikan sa mga kapitalista. Samtang ang kusog pamuo sa katawhan, maoy mo paandar sa kapital aron nga manganak og ganansya. Ang ganansya maoy musulod sa bulsa sa mga kapitalista. Human kaltason ang gamay nga pahat sa bayad sa kusog pamuo gikan sa mga nanglimbasog nga katawhan sa pagpalihok sa mga kagamitan og kapital sa naghuwatra sa ilang mga bugnaw nga opisina nga mga kapitalista. Kung wala ang kusog sa katawhan nga mo'y nagpalihok sa ilang kapital,
walay ganansya nga makuha ang kapitalista. Sa ato pa, kabahin ang kusog nga gibutang aron palihukon ang kapital ay pa manganak og ganansya. Apan sa pag-abot sa bahinay, ang pag-ila sa kusog pamuo ilhonra nga apil sa cost of production or cost of operation nga mahulog na lang nga dunay balaod nga subayon. Dinhi mosulod ang balaod sa minimum wages or benefits. Tungod kay gidumina naman sa balaod ang tugbang sa kusog pamuo sa nagpalihok sa kapital. Ang tanan sa bahinay mupabor sa kapital nga mahulog sa pagtaas sa hutong sa mga naghupot sa dakong bahin sa bahandi sa nasod o sa tibok kalibutan. Mga higala, tuguti nga itong sumpayan ang diskusyon kagahapon kabahin sa mga apilyadong naghupot sa dakong parte sa bahandi sa nasod sa Pilipinas. Ang top 10 ngadto sa top 50 nga mga kapitalista sa Pilipinas. Atong dalhon ang atong diskusyon sa kahimtang sa ekonomiya sa nasod Amerika. Tungod kay kining nasura ang nag-akto nga sentro sa sistemang kapitalismo. Sa article sa CNN Business nga dunay caption, "Capitalism isn't working anymore. Here's how the pandemic could change it forever." Gingon ini nga ang kapitalismo ana karon sa kahimtang sa krisis. Matod sa artikulo, tungod sa pandemya, ang kapitalismo mamahimong dayo na nga magkambyo ug mag-usab pabor sa kusog pamuo sa mga trabahador ug ngadto sa labaw nga panginahanglan. Gingon sa mga eksperto nga ang krisis nga epekto sa COVID mo'y nahimong magnifying glass nga nagbulgar sa daghang inequalities or kahimtang sa gintang sa ekonomiya o sa katilingban. Milyones sa mga Amerikano nga sa pagkakaroon ana ang pandemya padayon sa kahimtang nga walay trabaho. Mao gihapon diri sa Pilipinas, daghan ang walay trabaho. Mga kababayanan o ang mga ana sa minority workers, grabe nga naigo, daghan kanila ang dili makasugakod sa pag-abaga sa panginahanglan sa ilang mga kabataan o sa mga teknolohiya nga gikinahanglan sa ilang mga anak para sa disenyong distance learning, sa pagpatunga anggid-anggid gihapon sa nahitabo nato nga mga Pilipino. Sumala kang Professor Paul Collier, Economics and Public Policy Professor sa Oxford University sa Amerika, ngang daana nga dili pantay nga playing field kaniadto karon sa panahon sa pandemya milutaw sa makitang mga pagkuwang diha sa kasamtangan nga economic and social systems sa mga Amerikano. Sa bahin sa World Economic Forum, ila kining gitawag, quote and unquote, Great Reset sa kapitalism sa kalibutan. Sa naong sa kapitalismo, ana makita ang grupo sa katawhan nga nabiyaan og tungod niini kinahanglan nga ang mga tigbugnag polisiya maningkamot gayod sa pagplastar niining tanan. Gingon sa mga eksperto nga dili lang karon nga ang kapitalismo nakatubang og krisis. Diatong tuig 1950, panahon sa gitawag nga Golden Age sa Amerika, ana mitumaw ang concerns
kabahin sa automation nga mao'y mupapas sa trabaho ug ang katawhan napatuo sa gobyerno sa punto nga mga safety nets. Ang nahitabo sa tuig 2008, miabot ang kahakog or corporate greed nga may resulta sa krisis pinansya sa Amerika o sa kalibutan. Gingon sa mga tigpaniid sa kahimtang sa ekonomiya sa kalibutan ngang kapitalismo dili lamang kini hadla sa katawhan sa panarbaho, sa katawhan usab sa tibok kalibutan. Hadla usab kini sa kwarta. Sa Amerika karon, ang leader sa kapitalismo sa kalibutan nagatubang sa kabalaka, sa kahimtang, sa government spending, diin may hinungdan sa pagburot sa iyang dakong deficit. Ang Congressional Budget Office sa Amerika na nagna nga moabot ang US federal budget deficit ngadto sa $3.3 trillion hangtod sa katapusan karong tuiga. Kini mao'y mudala sa tulo ka pilo nga kadako sa deficit nga itandi sa miaging tuig 2019 sa nasod sa Amerika. Sa punto ni Professor Christine Disan, Professor of Law sa Harvard University, nga posible nga ang utang sa Amerika mo'y ilhong pinaka-prominente sa kasaysayan sa kapitalismo. Mga higala, kung atong sumadahon kining tanan, dili gyud ay kasiguruan nga mahatag or maghatag og kaayuhan sa kalibutan ang konsepto sa kapitalismo. Kung sa Amerika nga mo'y utok sa kapitalismo, nagsangkiig siya karon sa epekto sa krisis sa kalibutan tungod sa pandemya, unsa na lang kaha kita nga kabahin sa mga atrasadong nasod nga gihimong gatasan sa imperialista og nagasunod sa mga pulisiyang langyaw sama sa import-dependent og export-oriented nga ekonomiya. Ang kahimtang nga halos katunga sa atong bahandi sa nasod anaa sa mga kabot sa pipilalang kapamilya ug ang katawhan nag-antos sa pagpaigo sa gamay nga parte sa nahibiling bahandi. Padayon gayud kita nga magsagubang sa dakong soliran sa paglahutay. Dili kini makatarunganon ug labaw ng dili kini patas sa isgutanan sa katungod sa katawhan nga mabuhi. Ang layo kayong gintang sa mga nagpahimulos sa bahandi kay sa kabus uyamot nga katilingban, direkta nga paglapas sa katungod sa katawhan nga mabuhi. Angay nato kining panghimarauton, pakigbisugan nga mamahimo kitang patas sa bahandi para sa tanan ug dili lang mahagbong sa kamot sa pipila. Lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Arita sa ito mga text messages. Paspasan tani tungod kay sige ratag panghilabot sa oras ni Tia Nini. 5297. Tingon pa niya, Dong, adi ka nami cash economy yang sikat na pagpakabuhi. Tagay-tagay, dayon video kipod, yang sobra pagabili ng bugas. Pabor ng unsapi, sige da guide, kay pagbuot sa nang magbabaya na oligarkiya. Sikon kang atug sang Mako de Oro. Sabot mo? Wala kang sabot. Ingan niya, dong diri sa amo,
cash economy ang sikat sa pagpakabuhi. Tagay-tagay, dayon mag-videoke. Ang sobra, ipalit og bugas. Pabor sa dunay kwarta. Sige na lang, kay pagbuot sa Ginoo, magbabaya. Pagbuot sa magbabaya nga oligarkiya. Gikan kang atog sa Mako de Oro. Manibot niyang ipasabot. Okay. Thank you very much, Mr. Atog sa Mako de Oro. Gikan ng texter 1030. Ingon pa niya, may udto dong. Usapod unta na nga gisangyaw ni Kristo ngang tanang butang o bahandi niining kalibutan na ang ayon sa tibok kalibutan. Unsaon man nga naamang gyud ang kahakog sa tao. Diri gani sa atong nasod sa Pilipinas, mas gipangga o gipaboran man ang langyang kapitalista nga maoy nagsuyop sa atong bahandi. Gikan kana kang Miloy sa Davao del Norte. Texter 1030. Gikan kay Texter 0351. UN 75th General Assembly. Historic event nato nga mga Pilipino. The first message of President Duterte in more than 4 years in office asserting the West Philippine Sea arbitral ruling. Unta, giapil ang pagduot sa China as Wuhan ang nagdevelop o nag-spread meaning virus nga naigo mismo ang mga kapitalista to include the first 10 to 15 Pinoy billionaires. Kita pakahang uyamot to join US President Trump pagduot sa China. Pero Sir Dong, PRRD scripted UN speech takdo bakaha sa atong pag-analisar. Puna sa iyang lipat-lipat style. Ayan. Okay. Alas 12:56. Gikan kay Texter 10:26. Ingon pa niya, gipamugos og maayo sa gobernong kawatan ni Kawatan ni Duterte ang rehabilitasyon sa Manila Bay. Para ingnon na ay nahimo ang gobernong kawatan bisan og makadaot sa panglawas sa tao. Ang Dolomite Sand, panglawas sa tao ang Dolomite Sand. Nganong gipamugos? Tungod kay nay porsinto sila si Mato, Duterte, o kubampang personalidad. Milyon ka pesos mapadulong sa bulsa sa mga kawatang dagko. Basta gani nay proyekto ang gobernong kawatan, kakambal diha ang SOP kung porsinto sa mga opisyal. Ang ayaw na mo katinga, tulo pa kabulan ang kalsada niliki na. Kawatan pa sa tanang kawatan ang gobyerno, sukad pa sa una hangtod karon. Gikan sa presidente, down to barangay level. Sir Dong, good PM, kagahapon, September 21. Gahapon ba? 23 naman ta karon.
Ginomdom sa katawan ng teroristang martial law ni Marcos diin daghan ang nabiktimang sibilyan sa mga kamot, sa mga abusado o bandidog utok ng mga teroristang military. Karon sa panahon ni Duterte, mas disamot ang pagkateroristag utok sa gobyerno. Wala og tuo ang kawat sa mga ahensya sa gobyerno. Ang mga balaod ni Duterte, pabor sa mga odunahan. Samot ni Kamang sa grabing kalisod ang katawhan. Libo-libo ang ipangpatay ni Duterte sa iyang piki nga war on drugs. Kisa ba kaninyo ang nakalimot sa gibulbugar mismo sa usa ka opisyal sa pulis nga si Police Chief Inspector Eduardo Acerto. Iyang gibutyag nga si Duterte gipalibutan ng mga Chinese drug lords. Ug ang ubang Chinese drug lords nahimo pang opisyal sa Malacañang nga si Michael Yang. Sa video nga gi-upload ni Acerto sa social media, imong makita si Duterte ug mga Chinese drug lords nga nag-happy ug ang ilang tagsa-tagsa ka mga kamot naggunit og gamayng baso, ilang gituslo, nagdungan sila inom sa baso. Kamong naminaw karon, radyo ni Juan. Mutuo pa mo sa kampanya ni Duterte nga droga. Kinsa kaha ang Lord of all drug lords sa Pilipinas. Andres sa Digo City. Ang mga marihuana, taas sa bani. Nagipang balita sa radio ug TV, wa mo matinga nga unya na i-raid sa kapulisan o military nga dagko na ang marihuana. Harbison na o ilan ang giharbis ang marihuana. Ang droga o terorismo epektibong taktika sa mga imperialista nga mga nasod sama sa China ug Amerika aron gunitan, kontrolon ang usa ka nasod sama sa Pilipinas. Ang matag serye sa mga panghitabo nagtugan sa tinuod nga kahimtang nga kung unsa o asa bagayod gikan ang dakong tinubdan sa droga sa Pilipinas karon. Kung atong kahinumduman sa kontrobersyal o iskandalo ni retired Police General Oscar Albayalde, ang droga nga makonpiska ila rapod nga ibaligya og balik. Recycled drugs. Gidula-dulaan ra sa gobernong terorista ang kinabuhi sa pobreng biktima sa droga nga gibaligya sa gobyerno. Si Andres nga taga Digos. Ayan. Watay kong panahon. Ginoo ko. Napay-daghan pero kurot na itong oras. Sa pagaginod sa unahan, thank you very much sa inyong pagpaminaw. Diri sa ato ang lungsod, ikaw ang maghukom. Sa ngalan sa kinatibukang puwersa sa News and Information Center, Picas Lawak, Romel Berdida, Ryan Fernandez, Jimnel Pudi, and John De La Torre. Sa transmitter site, John Solis, Ray Barwiz, and Carlo Palik. Kung sa tanan-tanan nga mga naglangkob, din sa itong tulumanon, lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Adlang Miyerkules 23 sa buwan sa Setyembre, tuig 2020. Ako si Dodong Solis, mayngon salamat. Maayong hapon, Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo ni Juan Networks, serving the interest of the Filipino people.